Sige. Mga Papay kapamilya. sa. Sige. Sige. Sige, yung sapatos ko niya, kung ibilin ka, wala yung mga kaibig. Ano ba? Yung nabitaw, yung gibilit. Uy, humutang ka ng Diyos, wag mo na pinalagi ka Shopee. Ay, tagpila. Kung magsama ka personal, mahal, pat ka book 700. Mga kapamilya. Ano pag kunik, uy? Wala pa kayo ka-chat? Mampod, mga kapamilya. Live kita karon by holidays. Ang inyong birthday niya, Kanta. happy birthday. So, mana si Baldi? Ano? Ay po na si Baldi. Kang Yuan. Kang record. Hello? Parang pareham kami. Ano, picturean? Oh, kami pinang... pareham. Camille, napay laeng. Nahibod nga ganun kami nga mo diri. Ito, namin. Mag-away. San Ratika. Kay bat. San Ratika kay bato ay. Ibig nga ako, pero pwede man tamang Ah, kung sige. sila masinat, panahon bagyo. Uy. Nagawas. Ay, nagawas. Ati! Nagawas. Asa mo, ati? Sabay kargas. Ala, akong nakita din mga Ah, higala saan? nga, doon lagi sila nagkadaiya nga mga itas. Minsitas. Kasi nga na, Masitas. mansitas. Mansinitas. Mansinitas. Mga tanom na. Mayan na mga higala, tambal sa mga hubag-hubag. Asa? Malabo, tama sa, ha? Sama. Babakit. Ala. Napos sila dire. Saan? Pero po na na, uy. Gisog. Pero di kayo bisita kayo ba? Saan? No, ordinary na naman ka rin. Now, muna si Bala DJ, ang birthday celebrant. Muna si Bala DJ. Kanaing na siya kilig mga higalang, muna si Alma. Ay, dawa. Kaya ng Ay, ala. Hindi mo sapatos na pasal ng tikalit. Ay, labas. Ala. Yeah. Kisa. Make what happened to your body? Ah. Eh, May punga ka mo kuyo po. ang video. Balay po sa diya. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, Pastor. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, mga natar. Magapa ba? Sige. Isa yung malate sa prayer. Many months later. Naku mga may, just pa dito naghan. Katong di ko alam ni Balba. Friends. Wala ka, dito lagi. Puli-puli lang. Kunan? Hala oy. Giniginaw sa lang siya. Unsa. Lah. Grabe bro, karon pa kayo ng tubig lang. Ito ko may namang soft drinks. Soft drinks, wag ko na. Sakit akong tuhod. Da, pagkaw sa basyaw. Magkabo sa ko. Pagkabo sa basyaw. Magkabo sa papa. Ada. Painot tubig tapos. Timba, dili ka giot sila. Murag baka. Ay, sorry. Halo na hugaw. La. Punta sa lugar ang kahangol. Ang food sa Kaya sweldo na ko ano ba? Di na ko sweldo kay Chris. Kapas. Pasa. Ay, nagpasinugda sa. Naghala ko sweldo. La. Okay trabaho. Ano na? Ako lang. Wala, sir. Grabe mo graduator eh. Andi? Ayo di. Kuna mga bata na kanang mga palahubog na gina sila. Pagkiulos pa sila sa kailan yan ni Basta. Nakakas
sa binta. Binta. Ito na binta ba? Lo. Kilo. Lavender ko. Ato na ning ibalhin ha. Pila sir? 57? Mas pero timbangan. Pila yung magkabang. Gubat, wala ako ka-check. Kwaon ako ni. Oh, murag ana, 68, 69 ko. So, mas dako pa ka. Kamay, ano? Oh. Kung sa hayo pa ni Kika. Mura mo kampi-dampi. Wala katulad mo sa buhay ko. Ikaw na ba ngayon? Bukas ay nakakaasahan mo. Ang pag-ibig ko sa'yo kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo. Yes, God. Uy, uli tong 20 noy. Yung katawan mo mo. Yes, God. Uy, uli tong 20 noy. Ang kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko. Sumpa ko Yan, di ka na naiya sa ginawa mong iyan. Biro na. hindi Nationwide na papanood ka. Ganyan. Ngunit ito na naman ako